wala sila makabot nga matay sila diya sa kadalanan. Apag kadtong ilang pagtabok sa mapulang nga dagat, gimo nila nga dumanang pinagi sa mga sugilanon nga ilang gisulti sa ilang mga kabataan from generation to generation. Karon, pagtabok nila sa mapulang nga dagat, ang nitabok ang second generation na kaya ang original nga migikan sa Epto nga matay. Katong nga tao sa dalan, mao na lang ni mga new generation mga kaigsunan. O naghimo sila gandumanan. Dusi ka mga dagkong bato kutob sa madawag ng tao. Handumanan ng suba sa Jordan ni Mala. Busa mga kaigsunan. Naagian sa second generation ang milagro nga dako. Sama sa naagian sa first generation nga napikas ang mapulang nga dagat o ang second generation napikas ang suba sa Jordan. Kini igsoon ang ikaduhang nga generation may tendensya na nga makalimot. Nga naman, naplaster ang magod sila. Maayo na ilang pagpuyo. Tingali malimtan na ito nila. Panigsoon kanunay nilang mapamalandong paghiskot nila kada ay bato nga gipatong-patong mga kaigsunan. Kining paghikalimot igsoon, murag tipik na magyuning kabahay sa tao. Kaya wala magyutaw nga di mahikalimot ba? Although na ay mga tao nga kanunay mahikalimot. Pero bisag unsa ka sharp imong memory, mahikalimot yuta mga kaigsunan. So murag ato lang, sige natural naman na, pero igsoon. Kung sa espiritual nga bahin nga kita mahikalimot, giunsa sa Dios ang kaayo niya kanato kana din na mayo. Kung malimtan nato, giunsa sa Dios pag-provide sa atong panginahanglan kana din na mayo. Kung malimtan nato, giunsa kita pagluwas sa Ginoo gikan sa balatian kana dili na maayo mga kaigsunan. Busa mga kaigsunan, ang Dios si Ginoong Hesus nagbilin og handumanan. Handumanan sa iyang kamatayon. Unang Korinto 11:24. Og sa diha nga siya nakapasalamat na, iyang gipikas-pikas ang tinapay og mingon, kini mo ay akong lawas, nga alang kaninyo. Buhata kini ninyo, ingon nga handumanan alang kanako. Suigsoon ang tinapay nga wala igpapatubo, nga atong gigamit sa selebrasyon sa Santa Sina, handumanan, memorial, sa kamatayon ni Kristo sa iyang lawas nga iyang gihalad sa Kalbaryo sa krus. Unya mingon ang Ginoo, nagkuha siya kupa. Kining kupa mao ni ang bagong tugon sa akong dugo. Og sa matag inom ninyo ni ini, mainumdum kamo kanako. Sugsong kanang kupa sa duga sa paras sa grapes. Handumanan kana ng dugo ni Hesus ni aga sa Kalbaryo sa krus alang sa matag tao tungod sa ilang sala. Si Ellen White nagaingon sa Life Sketches page 196. Wala kita'y angay kahadok o kabalaka sa umabot. Gawas kung kita malimot sa dalan sa Ginoo nga siya nagagiya kanato og sa iyang mga pagtulunan nga gihatag kanato mga leksyon sa kasaysayan sa unang panahon. Ang Salmo 26:6 usa kini kabalak sa kaagi sa mga Israelhanon. Kay ang dagat imong gipamala og ang suba gitumban og
sila nagmalipayon diha kanimo. Busa igsoon ang pagtabok sa mapula nga dagat o ang pagtabok sa suba sa Jordan, aduna kini mga significance. Mahinungdanon. Ang pagtabok sa suba sa mapula nga dagat, pagtabok nila, simbolo nga sila gawas na. Simbolo nga sila dili na dinaog-daog. O ang pagtabok sa suba sa Jordan, nagpasabot nga karon di na sila magbakta sa 40 katuig. Makapahulay na sila sa grasya sa Ginoo diha sa yuta sa saad. O pagtabok nila sa suba sa Jordan, handumanan nga sila dili na mga langyaw sa dalan sulod sa 40 ka mga tuig. Nanay ilang nasod. Kining duha ka mapagtabok sa mga Israelhanon. 1, sa mapula nga dagat. 2, sa suba sa Jordan. Mao ni ang maluwas nung buhat sa Ginoo. Therefore, mga kaigsunan, ang pagtabok sa mga Israelhanon sa mapula nga dagat is a memorial of grace. Grasya, mga kaigsunan. Kaya wala sila libor. Wala sila magbugsay. Pagtabok sa second generation sa Israel, sa suba, sa Jordan, igsoon, kiniusab, nagapasabot, nagawas nun na sila sa pagdaog-daog sa mga katawan. Nausab na ang ilang kahimtang. Sa dalan o dito sa Egypto, dinaog-daog sila. Kabos, gidlay. Walay mutabang. Puno sa mga pagpakaulaw. Walay kasiguruan. Walay magaluwas kanila. Walay dignidad. Opan mga kaigsunan sa diya nga nitabok sila suba sa Jordan. Nana sila dignidad. Nana sila maayong nga kahimtang. Busa kining pagtabok sa Jordan, buti pasabot, nakatabok sa mga babag sa kinabuhi. Nakatabok sa pagkaulipon. Nakatabok sa pagkadinaw-daw. Nakatabok paingon ngadto sa yuta nga dili na sila mga langyaw. Igsoon, gigamit usab kini na si Elijah. Gisugo sa Dios pag-adto sa Damascus. Ugon niya mga kaigsunan. Pag-adto sa Damascus ni Elijah, nakatabok usab siya suba sa Jordan. Si Elijah igsoon sa pagtabok niya suba sa Jordan, nausab pod ang iyang kinabuhi. Didto siya gilalin paingon sa langit. Tanaw na to. Okay? Ang green mo na ang Samaria. Na si Elijah diha nagpuyo. Gisugo sa Dios pag-adto dito sa Damascus, nitabok sa Jordan. O dito siya gilalin mga kaigsunan. Natabok niya ang Jordan sa iyang kinabuhi. O niya siya gidala sa Dios sa langit. O igsoon, maiyang naagian usab. Nga usa ka tawo si Eliseo. Nisunod kang Elias. Ugon niya, si Elisha, mga kaigsunan Eliseo, nagkabatuno sa mong kasaban siyang kinabuhi. Kaya siya mo'y nabinlan sa espiritu sa pagkamanalagna. So mga kaigsunan, bisan pa man ang ministry ni Ginoos, ingon nga siya mo'y nagtubos sa mga Israelhanon, nasunod usab ang kaagi sa pagtabok sa Jordan sa mga Israelhanon. May mga dagat nga mapula, so to speak, nga gitabok ni Ginoos. May Jordan nga gitabok ni Ginoos, so to speak, mga kisretian sa iyang pagministeryo. Gani,
Sa diha nga may decree nga mga gagmayng bata sa Jerusalem pagapatyon, mga kaigsunan, mutoy ang Jordan, mutoy ang mga kalisdanan, bosa siya mga kaigsunan, mihawa sa Jerusalem og moadto sa Ehipto. Og sa diha nga siya himkod na og panuigon, 40 ka adlaw, nagpuasa didto sa Kamingawan, sama sa biyahe sa mga Israelan og 40 ka mga tuig sa Kamingawan. Ogo niya, tapos 40 ka mga adlaw sa iyang pagpuasa, nagsugod ang iyang ministry og unya nabautismuhan siya, mga kaigsunan. So, sige nun sos, may mga mapula nga dagat nga iyang natabok. So to speak, sambingay nga salitan. May Jordan nga natabok ni Ginoong sa iyang ministry, mga kaigsunan. Ang Hebrews, Kapitulo 3 o 4, giila nga kining simbolos pagtabok, mga kaigsunan, sa Jordan. Nga din mo na ni ang gangan pengos kanaan, landong kini, nga mutabok usab kita ning kalibutan nga Jordan, aron kita makabaton sa kapahulayan diha sa grasya pinaagi sa atong pagtuo. Si Ellen G. White nagingon, gikinahanglan atong tipigan sa atong kasing-kasing ug una-una ug atong bansayon, pabaguhon sa atong panguna-una ang mga leksyon sa Ginoong gitudlo sa karaan nga mga katawan. Ug unya ngani kanato kini nahitabo kay dunay katuyan alang kanato, gitudloan kita sa iyang mga pulong nga kini kanunay kita maning kamot ug musantop gyud kanunay nga mahigugma kita sa mga pulong. Days Day Bible Commentary Volume 2, page 994. Padayon si Ellen White, ang moderno nga Israel kita adunay dako nga katalagman nga mahikalamot sa Dios o sa iyang paggiya kanato. Kay ang tao may kalamot muadto man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos sama sa gibuhat sa mga karaan nga mga tao. Daghang mga Diyos-Diyos nga ilang gisimba. Sila nag-angkon nga nagbantay sa igpapawlay. Apan ang Diyos adun espesyal nga mapagtulunan nga gitudlo kanato sa karaan nga mga katawhan nga bantayan gyud nato batok sa mga Diyos-Diyos. Wala ta magsimba sa mga Diyos-Diyos pero naatay mga pinalangga nga usay mulabaw pa nga itong paghigugma ngadto sa Diyos. Kini mo'y makapalayo kanato sa pagserbisyo alang sa atong Ginoo. Ugon niya ang yang tunglo mudangat nga ni kanato. O ang gugma sa atong Ginoo, gusto niya nga maniya sa atong kasing-kasing. Nga kita may gugma ngadto kaniya sa bugos natong kalag, sa bugos natong kusog. Kay siya madagayaon sa pagpanalangin kanato. Sa iyang mga tinago nga panalangin, iyang ibobo kini. Nga bisan pa man ang balatian, mga wala diha kanato. Testimonies for the Church, Volume 1, page 609. Karon mo ato na tagsumada, mga kaigsunan. Ayaw kalimot ang atong title, Memorials of Grace. Mga handumanan sa grasya. Igsoon, ang pagtabok nila sa Jordan, sa mapulang nga dagat, grasya gito sa Ginoo. Grasya gito sa Ginoo. Ang pagtabok nila sa Jordan, grasya gihapon sa Ginoo. Unsa man ang grasya? Ang grasya, pabor nga gihatag sa Dios nga wala nato kayuri, wala nato hagui. Bisan pa man tingali dili ta angayan nga mudawat gihatagan kita. Muna ang grasya, mga kaigsunan. Ang grasya buhat kini sa Dios sa pagsulbad sa pagkawalay mahimo sa tao sa ang kaugalingon. Ang pagkawalay iya ug ang Dios nagbuhat og mga butang alang kaniya. Muna ang grasya. Busa akong balikon,
Ang pagtabok sa mga Israelhanon sa mapulang nga dagat, grasya mga kaigsunan. Ang pagtabok sa suba sa Jordan sa second generation, grasya gihapon sa Dios. Walay effort ang tao, baktas rang ila. Pagtabok sa mapulang nga dagat. Wala sila magsakay-sakayan. Wala sila manglangoy. Gipamara sa Dios ang dagat. Pagtabok sa Jordan, grasya lang gihapon. Wala sila manglangoy mga kaigsonan, grasya gihapon. Busa igsoon, ang pagtabok sa suba sa Jordan o ang pagtabok sa mapulang nga dagat usa kini kahandumanan sa grasya sa Ginoo nga gipadagaya. Kay dunay leksyon nga atong ginapaabot nga kita wa tay mahimo sa atong kaugalingon pagluwas ang grasya ni Jesus. Nga iyang gipadayag sa Kalbaryo sa cross, mao kanang magaluwas kanato. Busa igsoon ang ilang pagtabok sa duha nga pagtabok. Kaluwasan gikan sa ilang pagkaulipon, sa ilang pagkadidaw-daw, sa ilang walay kagawasan. O ang ilang pagtabok sa Jordan, nagpasabot. Nga dili na sila mga langyaw, wala na sila magbaktas, gikan sa Egypto, kung dili may permanente na nga ilang puyanan. Apan ang tao malimtanon. Apan ang Diyos nagbiling kanatog mga handumanan, siyang kaayo aron kita mahinumdum kaniya. Wala ta sugo akaron nga magpatong-patong kita og 12 ka mga dagkong bato. Wala. Dili na igsoon mo'y gipangayo sa atong Diyos. Apan dunay ginahimo sa Diyos nga handumanan sa grasya nga atong nadawat kaniya. Ang usa na mo pagbantay sa adlaw papahulay. Handumanan nga ang Diyos naglalang kanato. Handumanan nga ang Diyos manluluwas kanato. Og ang makanunayon nga pagselebrar sa atong Lord Supper o Santa Cena, handumanan sa kamatayon o sa pagbalik ni Jesus. Busa ako magapahinumdum kaninyo. Kamong mga kaiglesia nga wa na gyud makahimog Santa Cena, pagbuhat kamo. Kay kanunay natong hinumduman ang lawas ng Jesus nga ang tinapay nga walig papatubo. Ang dugo ni Jesus nga mao ang duga sa paras nga atong ginaunom sa Santa Cena, mga kaigsunan. Nagkinahanglan kita og mga handumanan aron di kita makalimot, mga kaigsunan. Moto tas practical application. Dugay na ning hitabo. Eskwela pa ko sa kolehiyo dito sa Cebu. Dagami nagpuyo sa boarding house. Ug ang usa nga among nagpuyo, anak og kwartahan sa lain nga probinsya. Neto panahon nas pag-eskwela nako sa Cebu, mao pagyoy pagsulod sa gitawag karate. Mao pa bitaw pag-introduce sa karate. Apa-enroll dayon ang among boardmate. Pastilan mga kaigsunan. Exercise pa'y nahibaluan. Ara naman yung kagara-gara. Mabuntag, magkimuno na. Mag-exercise na magkata-kata na. Mag-hi. Siyempre, pagpamahaw na mo, di na siya mag-ilisog kimono. Masira yung lahig yun. So, kitawag na mo karate kid. Grabe yung gara-gara yun. Unya, kay matagklase niya, iya mag-yun i-share o siyang namauhan. Sumurag iyang ipakita mga kaigso na nga, makamaunag yun siya. Karoon na siya uyab. Muli sa Mindanao ang iyang uyab. Siya dili muli kay murag dunay siya ay gibertaman nga trabaho sa iyang klase. Iyang gihatod ang uyab sa pantalan sa Cebu. Iksoon, klaro gyud nga pagkasorte. Kanang pantalan sa Cebu sa panong nga nag-eskwela ko. Ngilad kayo ng adapit.
daghang mangingilad, daghang bugoy, ay nako, daghang snatcher, daghang pickpocketers. Iyang gihatod ang iyang uyab didto sa pantalan. Ambot unsa to mga bugoy-bugoy tayali na bikil tug tinanawan, paghatod niya sa barko, pagbalik niya, may nahitabo. Miuli siya nga to sa among boarding house. Huboy ng mata mga kaigsunan, nang lagom na. Nagdugo ng baba. So, nagtapok mi, mga boardmates niya. Kubay na sa mga. So, ayon ng mga tawhana, oy. Gipariglahan ko dito. Sa ato ba, gibukbuk siya ba? Gipariglahan ko dito. Mo ba? No, tanawa, gising ang ngabil. Yung mata, huboy na. Oh. Isa na niya, matutang hospital siya. Ayaw lang, tuturo lang sana ito niya. Ang usa ng utana, bay, wadi di mo magamit ang karate. Balokag mo siyang gitubag. Sa pastila no, limutan yun ako sa karate, oy. Kita mo na ikson? Mga ilang mo gara-gara sa wapahitabo. Pero sa gipargilahan na, nalimot na sa karate. Ikson, muna ang Diyos na ay mga handumanan nga gibilang kanato. Aron di kita malimot. Mga anak, kung kamo medyo ni kalma na sa pag-alagad, ayaw mo kalimot, nga ang inyong mga ginikanan, na naog sa lubnganan, ng mga maligon sa pagtuo. Mga kaigsunan ko kamo nga nakadungog. O gano'n na ipipila ka ninyo, nga murag kalma na ang pag-alagad. Ayaw mo kalimot. Ayaw mo kalimot di sa akitagikan. Nagdako kita sa panimalay sa mga Adventista. O tingali ang uban mga nangabautismohan, ayaw mo kalimot. Ang kadasig ninyo na itong panahon nga kamo nangabautismohan, ayaw mo kalimot. Ipabalik niyo sa pagdilap. Ang Diyos nagbilin sa Israel sa mga handumanan sa grasya o ang pagtabog sa mga pula nga dagat. Handumanan sa grasya kay why effort ang mga tao. Gipikas ra gyud sa Dios ang mapula nga dagat. Gihatag ang grasya sa pagtabog sa suba sa Jordan. Gipikas ang suba sa Jordan. Grasya gihapon. Ug karon mga kaigsunan, ang kaluwasan atong nadawat, wa gyud nato hagui. Si Ginoong Hesus ra gyud mo'y didto namatay sa Kalbaryo sa cross. Mahalo nato siya. Higugmao nato siya. I-celebrate nato siya matag adlog papahulay. I-celebrate nato siya matag karon ug unya sa atong Santa Sina. Magamputa alang sa pagtapos. O Diyos, may tendensya kami nga malimot sa imong kaayo. Usahay ra manggod makahinumdum kami kung naanak kami sa kalisdanan. Apan o Diyos, mupuyo ang balang espiritu sa among kinabuhi. 24 oras, 7 ka adlaw sa matag simana. Aron kami magiyahan sa tanan namong mga desisyon, dili man kami makalapas. Kaysa imong atubangan na matarong kami dili sa among kaugalingon, apan na matarong kami pinaagi sa imong grasya, sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Mungaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag usa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.